Mayong adlaw mga binati o minahal kong matalumnon. Welcome to my channel. Welcome to Ikot TV News, ang channel sa kalambuan sa lungsod sa Matalom. Today is Monday. Unya ako nagauhag sa tanang mga negosyante nga ganahan magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom. Welcome mong tanan nga mo invest o business diri sa mong lungsod. Ang lungsod sa Matalom nanginahanglan o mga investor nga ganahan magnegosyo diri sa mong lungsod. Ako mang hinaot nga daghang mosanong o mo put up og business diri sa lungsod sa Matalom. Sa pagkatinuod guys, ang lungsod sa Matalom nanginahanglan og mga investor nga ganahan magnegosyo diri sa mong lungsod. Niya ang atong Matalom boardwalk, ato gayong ipadayon ang pagsuporta niini, atong ipadayon ang pagkuan sa atong Matalom boardwalk, pag-support o pag-patronize niya. Sa una 600%, ato nang himuong 700% ang pag-patronize sa ato ang Matalom boardwalk diri sa lungsod sa Matalom. Niya puhon na kadang naas mga bukid di ay ako nagahangyo nga ato gayong ikuan ang ato ang mga mananom tadaan kay punpuhon masimentado na ang tanangdan sa matag barangay diri sa lungsod sa Matalom guys. Ako mang hinaot nga ato gayong suportahan pod ang administrasyon headed by sa atong abtik nga Mayor Eric S. Pahulio ug mga SB member pinanguluhan sa atong Vice Mayor nga si Rick G. Pahulio o mga konsihalis ato gayong suportahan na guys. Today is March 27, 2023. Iko PP andam motabang sa lungsod ug moserbisyo sa katawhan sa lungsod sa Matalom. Nya balikon ko ha sa mga negosyante nga ganahan magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom. Welcome mong tanan nga mo invest og business diri sa mong lungsod. Ang lungsod sa Matalom guys nanginahanglan og mga dagko mga negosyante. Unsa may wa sa Matalom ug unsay naa sa Matalom? Ang wa sa Matalom guys mao ning mga dagko nga tindahan, dagko nga mga mall o dagko nga mga supermarket. Ako nagahangyo nga daghang mosanong og mo put up og business diri sa mong lungsod sa Matalom, Leyte, Philippines. Nya nga atong mga unsay kusog sa Matalom guys, ang turismo. Ako mang hinaot nga karong summer ato gayong i-appeal sa atong bucket list ang tourist destination sa lungsod sa Matalom. Atong i-explore kung unsa kanindot ang lungsod sa Matalom. Atong i-explore kung unsa kanindot ang mga tourist attraction diri sa mong lungsod. Balikon ko, ako nagauhag sa mga negosyante nga mo put up og negosyo. Ako nangayupo nga mo put up jud ta og negosyo diri sa lungsod sa Matalom. Nya atong Matalom boardwalk ka ato gayong i-patronize niya, atong ipadayon ang pagpatronize niini para mas magmalambuon pa ang lungsod sa Matalom, magmalambuon pa ang Matalom boardwalk. Ako mang hinaot nga mo support mo sa akong advokasya ang pagpadaghan sa Matalom boardwalk, pagpadaghan sa mga negosyante o mga investor diri sa Matalom, pagpabibo sa Matalom boardwalk, nya pohon basin makatabang pud ta sa pag-create og tabo. Unsa man day epekto kung aduna tay tabo diri sa lungsod sa Matalom. Magkabibo ang atong lungsod guys, magkadaghan ang tao. Nya ang atong pantalan ongoing ang pagtrabaho niini, ang atong Matalom boardwalk, ang atong Matalom farm to market route aron mahatagan jud og maayong daan ang mga taga Matalom. Nya naning kamot ang administrasyon headed by sa atong maabtik nga Mayor Eric S. Pahulio ug mga konsihalis. Atong ipadayon ang pagsuporta aron magpadayon ang kalambuan sa lungsod sa Matalom. Once again, Iko PP ang boses sa kalambuan sa lungsod sa Matalom.